Dako yung kay pasalamat si Gov Pam ani sa isigi nagbalik-balik ni Gov Ares nga duha na lang ta sa Region 7. Sugbo, Bohol na lang do. Nagtinapangay gid ta. Karon nga ang Sugbo may nagkinahanglang tabang karon dako kayong pasalamat si Gov Pam nga in response good ang provincial government of Bohol basta ang katawhan sa Bohol sa ilang generosity, maraming kayong salamat. Diba mong gyutan nasa Region 7, Sugbo, Bohol. So, angay gyutan magtinabangay. And na-feel ko na ako ang situation sa panahon na kita po nangingailangan ng tabang ang province of Cebu. Una po ni response sa pagtabang sa Bohol. So, di kalikayan na ato po ipa-feel sa taga-Subo na ang Bohol, dool po sila sa tumutukan. Sa pagpadayag sa gugma o pagpakabana, ang Bohol Provincial Government sa ikaduhang higayon naghatag na usab og 5 million cash donation sa 5 ka LGU sa Subo nga grabing naapektuhan sa Bagyong Tino. Si Bohol Governor Aris Aumentado ang personal nga nitunol sa 5 million cash donations nga gisaksihan ni Cebu Provincial Administrator Attorney Ace Durano. Nakadawat og tag 1 million pesos nga hinabang gikan sa Bohol ang Talisay City o Danao City, ingon man ang mga lungsod sa Konsolasyon, Compostela ug Liloan. Ang lalawigan sa Bohol naghatag usab sa Subo og mga relief goods sakay sa duha ka wing van. Aron matabangan ang mga apektadong pamilya nga natroma sa nahitabo sa Bagyong Tino, si Governor Aris Aumentado nagdala og medical team aron makatabang sa Subo sa pagpahigayon o stress debriefing o trauma assessment sa mga evacuation center. Ako si Ria Manila, kini ang istoryang may labot ang Sugbo.